siya, sa may imong ihangyo ka nako. Ingon siya, oo, anak ni David, yuha ako, ay gusto kong makakita. Sa atong pagkabuta, spiritually, ngayo sa taana sa Ginoo. Ultas Ginoo, Ginoo. Kapa ang akong kasing-kasing nga perting tahi pas binangkal. Kasing-kasing nako nga ganahan na unta kong mag-usab. Pero nga nung mangyud, ngayon ani mangyud ni akong pagbati, tahi man. Pero gusto na unta kong mausab. Kapoy na ko ani. Pero nga nung mang naa pa mangyud, all. Ano na'y pangayo? Ay naay daghang mga intervention sa yawa nga sayaw. Yaw. Dagan mo mga nana. Dagan mo samok-samok. Ay kita katong mga samukan. Yaw. Pero ingon si Kristo, sige, kung sa'y imong pangayoon ka nako, ingon siya, gusto kong makakita. Diha, dayon, ingnan siya, lakat ang imong pagtuo. Oy, karong panahon na, daghan kaayong nabutahan sa pagtuo, daghang nagpalayo atong Ginoo. Ngano man, ning kalibutan karon na puno na sa kalingawan. Diyan sa cellphone, perti ng daghan ng kalingawan. Huwag nawala na ang ato ang focus ngadto sa Dios. Labi na inyong mga anak, inyong mga apo, wala na, di nakatagdon. Dili na managad, dili na masugo, dili na mutuo. Daghan kay mga batanon magumpisal sad, maugyod ilahang ipangumpisal sad. Di na kumutuo sa akong ginikanan pader, ay kay kog ulo, dili kumutuman. Istoryahe inyong mga anak. Bahalag dili na mutuman, ugahig mga ulo, istoryahe padayon. Ayaw gyud kalimot sa Ginoo. Timba, ayaw kalimot